kada tao na tao siya nga moral beings kita. Na ay built-in sa kahiladman nato. Wa pa'y nagtudlo nato unsay insakto unsay dili, doon na natanom sa atong kahiladman ang sins of right and wrong. Wa pa'y nagsuti nga ang pagkawkaw sa butang sa uban, pangawat day na, ang tao mahibalo na nga dili maayong kuhaon ang butang sa uban, na ana kaniya kana, apan kanang built-in nga pagkailan nimo unsay matarong ug unsay dili, pwede na nimo pahilumon o giyahan hangtod nga ang dautan posible nga huna-hunaon na lang nimo nga maayo, or ang maayo posible nga huna-hunaon sa uban nga dautan. So kung ang tao iya na lang siya determine unsay gusto niyang himuon, ang resulta mga kaigsunan sa atong kalibutan hugot. Ngano man, kung wala kitay distinction sa right and wrong, kung walay mo define unsa gyud basihanan sa matarong ug sa dautan, gubot ang atong kalibutan. Tonight, I mentioned to you our topic, a formula for crime-free society. You know one thing with crime, some people say, one thing good with crime is it always happens to someone else. It always happens to someone else. Perhaps that's the reason why a certain lady, Dr. Eleanor Banks of Chicago, she was feeling that crime, it happens to people, until two men attempted to grab her purse, and she was able to hit them back, but one of them pulled the gun and shoot her in the leg. And she said, "Oh my, I thought crime is good because it always happens to everybody else." The same thing happened to the couple's name is Milton and Mabel Nelson, Walter and Mabel Nelson of Michigan. They thought crime, we don't care about that. It happens to others anyway, until men entered their home, poking their guns, tied them on the chair, and drove away with their car full of things howled from inside their home. We always say, maila lang crime because it always happened to someone else. But I want to tell you, kung ang crime mahitabo na gani sa imong kaugalingon, it's an entirely different story. Let me tell you, every time the clock ticks today, another crime will be committed. Crime and violence are stealthily creeping throughout the world, and some night soon, who knows, it may stalk your darkened hallway. God forbid. Kanang God forbid in English na nga pinulungan sa bisdak nga simba ko lang. Dili unta na mahitabo nako. But I'm telling you, crime is like a machine that runs 24/7 in our world. Ang kasalanan, good mga kaigsuonan, buluhaton sa yawa, bisag dili na mo-operate si Satanas sa makinarya sa sala. Kining makinarya sa sala, mo-under na nig 24/7, bisag ang operator si Satanas magkatulog. Kay nahimo naman ni siyang permanently a part of our life on this earth. Grabe ni mga kaigsunan. Karaanan ni kayo, dito pas pagsugod sa kasaysayan sa kalibutan, misugod og andar ang sala, pagsugod yun ni atong unang virus, nga karon mikuyanap sa tanang kaliwatang tawhanon sa tibuok naong sayuta, munang giingon sa Bible, all have sinned and have come short of the glory of God. And remember, sin will not depart here until the final vaccine, Christ, our victory in distress, is in His proper place in every individual's heart and mind. Niadtong mga 1970s, nahitabo ang
pagkausab bitaw sa kiniginganlan nato sa English og paradigm shift, na usab ang mudo sa panghuna-huna sa mga tao kalabot sa maayo ug sa dautan. Sa mga katuigan nga milabay, ang basihanan sa maayo ug dautan ang Biblia ra gyud. Pag-abot sa panahon nga daghan na kaayong mga tao nga wala nagabasag Biblia, wala nagatagad sa pulong sa Dios, nausab ang dagan sa atong kalibutan. Ang gitawag sa Biblia kaniadtog maot, karon gitawag na nilag maayo. Muna yung giingon sa Isaias 5 versikulo 20. Alaot sila nga nagatawag sa dautan nga maayo ug sa maayo nga dautan. Nagatawag sa kangit-ngit nga kahayag ug sa kahayag nga kangit-ngit. Nainumdum ko mga kaigsuonan. Ni atong 1970s, paglugwa gyud ni atong gingalag Society of the Free Young People, ang mga hippies, itong mga batanon nga di na madag badlong sa ginikanan ay pagpataas og buhok dong, muribildi na. Ayaw migsultihi pa, ayaw migsultihi ma, unsay among buhaton, dako na may kahibalo na unsay maayo para namo. When young people begin to do that, when young people begin to rebel against parents, until the parents, you do not need to dictate to us everything that we want to do. Ni anang panahon ng mga igsuon na imbalance ang equilibrium sa atong moralidad sa kalibutan. Na imbalance. Because people, young people particularly, would like to do things the way they want to do things. Ginganla na ni ato nga panahon sa 70s, dekada 70, gingalan the new morality. Ning lugwa po ni anang panahon na dinhi sa realm of philosophy and religion ang gingalan og situation or rational ethics. Nga ang buti pasabot, wala gibutang dautan kung ma-justify nimo ang reason nganong gihimo nimo na. Situation ethics, rational ethics. It was a time that came to mean everyone can do his own thing. As long as he does not physically harm others, he is doing it only to himself, he is entitled to it. Muna nang kanang mga butang karon mga kaigsuonan nga parehaan ng mubalhin ang usa ka lalaki sa lain nga gender ngadto sa pagkababay, pagbuot man kuno na niya. Mga kaigsuonan, dili ko kalimot, ni atong February sa 1996, usa ka ministro didto sa state of Kansas, si Reverend Drew Canright, gi-invite siya sa Kansas Senate, dayon nilang start sa ilang session, og sa aron sa pag-ampo. Sa pag-ampo na niya mga kaigsuonan, mauni ang prayer nga iyang gilitok. Matod pa niya pagsulti, Heavenly Father, we come before you today to ask your forgiveness and to seek your direction and guidance. We know your word says, woe to them who call evil good, but that is exactly what we have done. We have lost our equilibrium and reversed our values. We have ridiculed the absolute truth of your word and called it pluralism. We worship other gods and called it multiculturalism. We have endorsed perversion and called it alternative lifestyle. We have exploited the poor and called it the lottery. We have rewarded laziness and called it welfare. We have killed our unborn and called it a choice. We have shoot abortionists and called it justifiable. We have neglected to discipline our children and called it building self-esteem. We have abused power and we call it politics. We have coveted our neighbor positions and called it ambition. We have polluted the air with profanity and pornography and called it freedom of expression. We have ridiculed the time-honored values of for our forefathers and called it enlightenment. Search us, O God, matod pa niya diri sa iyang
pagtapos in prayer, search us, O God, and know our hearts today. Cleanse us from every sin and set us free. In the name of Jesus, we pray. Amen. Sumala sa sugilon, mga kaigsunan, kay nahimo maning viral nga prayer. Halos katunga sa legislature sa Kansas State Senate left the room, wala pa mahuman ang prayer ni Reverend Jucan Wright. Meaning, dili nila maagwanta nga mismo ang religious leader nga nangulo sa ilang pag-ampo, murag sa pag-ampo pa lang niini, girebuke na ang society. Di sad ko kalimot, sa nahitabo ni atong 2008, sa diyang gihimo ang Miss America pageant sa United States of America, particularly dito sa California. Dili pa presidente si Donald Trump. Siya pa ang main sponsor ni ining major nga mga beauty pageant sa kalibutan, Miss Universe, Miss International, Miss America. O ni atong panahon na usa sa mga batanon nga nahimong kandidata sa pagka-Miss America ang Miss California, si Miss Carrie Prejean. Og during sa interview, nahibalo naman mo, ang beauty pageant naadiha ang tanan nga pag-iksil sa usa ka batan-on nga babae, sa kagwapa, sa binistihan, sa swimsuit, ug ang usa sa thrilling kayo kanang intellectual bitaw nga pagtubag nila sa pangutana. Ug ang usa sa judges, si Perez Hilton, usa ka radio and TV personality sa States, dili si Paris Hilton nga actress. Si Perez Hilton, usa ka radio and TV personality nga openly confessed siya sa iyang publicly practicing gay. Na siya. Apan siya ang nangutana sa interview kang Miss California nga one of the top 5 finalists sa Miss America pageant. Ug ang iyang pangutana, Miss California, Miss Prejean, you are Miss California. What can you say about the same-sex marriage in which California is a pioneer in the United States? Of course, ang tubag ni Carrie Prejean kay usaman siya kabatan-on nga babae brought up in a Christian home. Matod pa niya, you're asking me what I can say? I say it from my heart. I believe marriage is, as the Bible says, for a man and a woman. Ingon si Perez Hilton, what? Are you representing California? The rest of the story says nga, murag, itagak siya ni Perez Hilton sa top 5. Apan girescue siya mismo ni Donald Trump kaysa kang Donald Trump ang kadto nga pagkatubag dili reason nga tagakon ang mga babae. Mga kaigsuonan, freedom munay gisinggit sa mga katawhan karon, labi na gyud ang mga batanon. Dili na sila magpabuot og ginikanan, di na sila magpadiktar og Biblia, di na sila magpabadlong sa classroom. Anything they want to do, they can do it. Og nahitabo nga muna ang naas kalibutan karon. Ang mga batanon magparade na nga maghukas sa atubangan sa publiko, kudakan pas mga journalist. They can do whatever they want to do. Men marry each other. It has become commonplace. We have lost the right sense of morals in our world. Ang morals, good igsoon, sa ako lang ang opinion, ang moral, ang kada tao, na tao siya nga moral beings kita. Moral simply means na ay built-in sa kahiladman nato. Na pagkatao ginato, doon na na'y natanom sa kahiladman nato, wa pa'y nagtudlo nato unsay insakto, unsay dili, doon na na'y natanom sa atong kahiladman ang sense of right and wrong. So wa pa'y nagsuti nga ang pagkawkaw sa butang sa uban, pangawat day na, ang tao mahibalo na nga dili maayong kuhaon ang butang sa uban, na anak kaniya kana, apan kanang moral sins, kanang built-in nga pagkailan nimo unsay matarong ug unsay dili, pwede na nimo siya isuppress, pwede na nimo pahilumon o giyahan hangtod nga ang dautan posibleng huna-hunaon na lang nimo nga maayo.
or ang mata maayo posible nga huna-hunaon sa uban nga dautan. No more moral role model. From the home, a new generation of pained children have emerged who are questioning, skeptical, and challenging. Children love to imitate, and yet, kinsa naman lay ilang imitaton. When we celebrated 25 years of our marriage with my wife, our children were students of Southern Adventist University in Chattanooga, Tennessee. Pagka 25th anniversary na mo, ang mga bata nagpadala greetings. Congratulations, Dad. Congratulations, Mom. Abi ninyo, Dad, Mom, my roommate, one of them said, kay pareha man sila experience, dili man sila roommates. But in the room, their roommates bought them cakes. Cakes to celebrate the 25th anniversary of the union of their dad and mom who have survived in 25 years and stuck together. Gi-congratulate sila. Ngano man nga tulukibon man to para nila because ang ilang roommate muduaw ang inahan na ay kaubang lalaki, dili ang ilang amahan. Ang isa ka roommate muduaw ang amahan na apoy kaubang babae, dili ang iyang inahan. So, pagkadungog nila nga kining ilang roommate nga Pilipino, nga missionaries sa Africa, ang parents had been together for 25 years. Gi-congratulate sila. Nga naman, grabe naman kaslim sa chance that couples in the United States will last that long. Fathers like to govern their children. Mothers the same. But fathers lie to the government. Mothers seek abortion. Father and mother quarrel in the homes. Kinsa naman lay himuong role model sa mga batanon. Sa grade 6 ko mga kaigsuonan, may classmate ko nga anak sa among principal. Siya valedictorian sa among class. Dili na mo siya maapsan sa iyang kabright. Tingali, intellectually, mas maayo man ang ilang kaon god sa ilang mga puluyanan, muna nga, dili ni kaapas niya. But one time, giguyod mi niya kami iyang mga barkada, at tutas likod sa kasilyas. Kung mag-unsa man ta dito, manigarilyo ta. Kung no, I'll never attempt to do that. Wag ko niya nadala, apan, ingon ang iyang usa ka kauban nga nadala niya, ang among roommate pud laing isa ka roommate namo si Roberto, ingon nga, masakpan pa lang tas imong amahan, ingon ang among classmate, tuo naman mo anak ni Papa. Kaya ang iyang amahan, God, sa atubangan sa among grupo, mga estudyante, mag-announce na siya, ayaw gimog panabako, kaya og madakpan mo, may punishment ka mo. Apanay, usa ka bata nga ning pangutana, Sir, di minimo pasigarilyuhon, pero ikaw manigarilyo malagi ka, Sir. Abi ninyo kung sa tubag sa principal, do what I say, do not follow what I do. Pagkaunsao na lang pagka-role model kung ingon ana ang atong sulti sa atong mga batanon, mga higala, we cannot do it. Who is to instill what is right and wrong? Who determines when a situation is right? Ang Biblia nag-ingon sa Proverbio 16:25, there is a way that seems right to a man, but the end thereof are the ways of death. So kung ang tao, iya na lang siya determine unsay gusto niyang himuon, ang resulta mga kaigsunan sa atong kalibutan, gubot. Ngano man, posible nga ang matarong sa usa ka tawo, dautan sa laing tao. Posible nga ang dautan sa usa ka tawo giisip sa laing tawo nga matarong kung wala kitay distinction sa right and wrong. Kung walay mo define unsa gyud basihanan sa matarong ug sa dautan, gubot ang atong kalibutan. Munang matud pa ni Hosea sa Hosea chapter 8 verse 7, kung kita musabwag o rather musabwag o mutanom og hangin ang atong maani bagyo. They sow the wind and reap the whirlwind. Do you really think kung walay order ang society, walay rules, walay restrictions, walay regulations, do you
really think that's the kind of life that gives us freedom? Kay mo man huna-huna sa uban, kakapoy sa niining wa tay freedom, uy. Tanan natong lihok, gisultihan tag unsa atong lihokon. Kanauntang free ta, wa nauntang ng regulations, wa nauntang ng rules. Wow, brothers and sisters. Remove the standard of right and wrong. And I want to tell you what kind of a world in confusion and chaos we will have. Usa ka author si Roland Hegstad, ang former editor sa Liberty Magazine, nagsulti sa niining pulunga. 20 centuries ago, the Apostle Paul wrote a crime report directed to the Christian church in Rome, a city where dissipation and crime and moral rot were foreshadowing decline of the empire. The apostle laid it on the line. Ako na ko nang basahon sa inyo mga kaigalaan. Romans chapter 1, verse 24 to 30. Paminawan ninyo. It's a long narrative. There are about 9 or 8 verses. But just to picture to you, nga kining atong society karon bisan pag immoral na ni kaayo, this is not anything new. It had been there before, even during the intertestamental period. Paminawan ninyo ang gisulti ni San Pablo sa Roma 1:24 paingon sa 32. Therefore, God also gave them up. Ang Ginoo surrender na sa mga tao. Dili naman maminaw niya, nag-ingon diri, God also gave them up to their uncleanness in the lust of their hearts to dishonor their bodies among themselves, who exchanged the truth of God for the lie and worship and serve the creature rather than the Creator, and who is blessed forever. Amen. For this reason God gave them up to vile passions, for even their women exchanged the natural use for what is against nature. Likewise also the men, leaving the natural use of the woman, burned in their lust for one another, men with men committing what is shameful, and receiving in themselves the penalty of their error which was due. And even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a debased mind to do things which are not fitting, being filled with all unrighteousness, sexual immorality, wickedness, covetousness, maliciousness, full of envy, murder, strife, deceit, evil-mindedness. They are whisperers, backbiters, haters of God, violent, proud, boasters, inventors of evil things, disobedient to parents, undiscerning, untrustworthy, unloving, unforgiving, unmerciful, who, knowing the righteous judgment of God, that those who practice such things are deserving of death, not only do the same, but also approve of those practice then. Grabe. Ang akong gi-enumerate sa inyo ang nakita ni Apostol Pablo sa panahon nga siya nagministeryo sa kabahin sa imperyo sa Roma. Grabe na ang immorality, grabe na ang sin. Gidefine sab niya, kung mubasa ka sa 1 Timothy, imong giingon nga in the last days, girepeat niya ang Romans chapter 1, nga mahitabo na sa in the last days, and these are our days. So, the sins that had been done by people, they were transgressing the law. Apan dili kay ang New Testament nga writers mismo ang Old Testament. Paminawaran ninyo ng gisulti ni Isaias. Isaiah 24 verse 5. Paminawa, very explicit nga pagkalulti. The earth is also defiled under its inhabitants. Ang kalibutan nahugawan sa mga lumulupyo nini. Muna'y sulti ni Isaiah sa Isaiah 24 versikulo 5. Nga naman, unsa man ang iyang buti pasabot nga gihugawan sa mga lumulupyo sa kalibutan, ang kalibutan mismo. Unsa man ang environmental pollution? No. He said here, because they have transgressed the laws, they have changed the ordinance, they have broken the everlasting covenant. When people begin to put aside the real arbiter of truth, the real source and determinant of right and wrong,
When people put that aside, ning lugwa ang ginganlan nato immorality. Immorality. Immorality means a confused sense of right and wrong. Munang si Hosea pa, Hosea 8 verse 7. Thus, because they have not seen fit to acknowledge God, He has given them up to their own depraved reason. This leads them to break all rules of conduct. Tingali mo ingon mo, Pastor. Kanagong commandments na pulo kasugo, Pastor, wala naman na kinahanglanan nato ron, kay nangaluwas naman lagi ta sa grasya. I think this is where one of the biggest mistakes of religious leaders have come. Kay karon ubay-ubay ang mga tao nga nagasulti nimo, ngawa na nato kinahanglanan nga bantayan ang kasuguan sa Dios. Kay naluwas naman kuno ta pinaagis grasya. Wow. Di kita mo supak anang later part of that phrase nga naluwas ta pinaagis grasya, because that's what the Bible teaches. We are saved by grace. But remember, in the past few nights, we were talking about the judgment. You know what is the basis for the judgment, as we have already studied? God's judgment is based upon the law. We are saved by grace, yes, but we are judged by the law. Ay ginagkalimti, kay mo na ilang relation. The law doesn't save, grace saves. But the law condemns the violator. And the law rewards the obedient. Muna siya ang naa sa Bible. Munang biblical truth. Because if you summarize the whole revelation of the Bible, it can be summarized with one mathematical formula. Obey and live, disobey and die. Mo man ang kasaysayan, mo nang makita nimo naglawig ang kasaysayan didto pa sa panahon pa nila ni Adan ug ni Eva. Nag-ingon ang Dios na igisugo ang Dios kanila. Apan ang sugo sa Dios, wala nila matuman bisan pag-unsa lang ni kasimpol. Kaon mo sa tanan nga niya sa sulod sa tanaman, apan kaning bunga ining kahoya ay nininyog ka na, because the moment you eat it, you will surely die. Mga kaigsuunan, gamay ka nga sugo, kadaghan sa ilang makaon, nganong ang ilang gituyo ang gidili gyud sa Dios. Kita bitaw karon, sa minahitabo nato, pagkadaghan sa makaon nato, nganong ang atong tuyoon kana mangyong gidili sa Biblia. Nya, katawaan pa ang dili mangaon. Kay karaan kuno na sugwa sa mga Hudiyo ra na sa higala ay 19 taon. The Bible is not for the Jews. It's a Jewish product, yes, but it is for all people. That's why we use it now, and it is being used around the world today, because the Bible is God's revelation of His love and His will for the whole humanity, not to any specific nation. Although ang nasulat sa Biblia is Jewish history, kaya ang tanang magsusulat, pulos man yun sila Hudiyo. Gikan ni Moises paingon ni Juan, John the Revelator. Pulos man yun sila Hudiyo. Duhara kabuk ang Bible books nga dili Hudiyo. Si Lukra o si Ruth. Mora na dili Hudiyo sa Bible books. The rest they are, muna ingon ang pinulungan ni Ginoong Hesus, for salvation came to us through the Jews. Nga naman, ang biblical revelation that is being sent to all people around the world comes from the Jews. Now niya, ang kaagi ni ining kasuguan sa Dios nga atong gisgutan karon nga mao ang moral guideline. Moral guideline gani ang sumbanan sa pagkamatarong ang napulo kasugo sa Dios. Nahinumdum mo sa kaagi ni ana. Ang Dios mitugot nga ang iyang katawhan nga giulipon sa Ehipto. Ang Ehipto simbolo sa pagkakalibutannon. Apa niingon ang Dios, dili kumutugot nga magpabili na lang mo maanod sa pagkakalibutannon, lugwa mo diha, and they came out of Egypt. Munang ginganlan natong Exodus, Moses leading the people out of Egypt. And when they didto sa kamingawan, gipatukod sa Dios ang katawhan og sanctuaryo, matod pa niya kang Moises sa Exodus 25 verse 8, and let them make me a sanctuary that I may dwell among them.
O sa Psalm 77 verse 13, si David nag-ingon, "Your way, O God, is in the sanctuary." Ang imong dalan, O Dios, ana sa sanctuaryo. Nga ang buti pasabot, gidemonstrar nimo ang imong plano sa pagluwas sa tao pinaagi sa serbisyo nga nahitabo sa sulod sa sanctuaryo. Sa didto ang mga Israelhanon sa kamingawan, miingon ang Dios kanila, "Ako si Jehova nga inyong Dios. Ako ang nagkuha kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa inyong pagkaulipon, karon kamo gihatagan ko nagkagawasan, gawasno na kamo." And you remember, while the people were there in the plains of Mount Sinai, the Sinai Peninsula, God called His man, the great leader of the Hebrew nation, Moses, dito sa bukid. And when Moses was there, nabati ni Moses ang tingog sa Dios. Og mihatag ang Dios sa duha ka papan nga bato ngadto kang Moses. Kaning duha ka papan nga bato gisuwat sa Dios sa iyang tudlo ang iyang kasuguan. Now, first time man tuod na nga nasuwat nga gisuwat gyud sa tudlo sa Dios ang iyang kasuguan o gihatag kang Moses, apan wala na nagpasabot nga nagsugod lang ang kasuguan sa Dios sa panahon ra ni Moises o sa mga Israelhanon. It had been there long time ago, even during the time of Adam and Eve. The commandments of God was already there. Ug unsa man ning commandments of God, ato ra guning briefly, ato ra guning i-revisit ang ginganlan natong 10 commandments. Commandment number 1, "Thou shalt have no other gods before me." Ayaw pagbaton og laing nga Dios. Commandment number 2, ayaw paghimo og bisan unsang linilok nga larawan sa bisan unsa nga makita mo sa yuta, sa langit ug sa dagat, ug ayaw pagyukbo kanila. Commandment number 2 kana. Commandment number 3, ayaw paggamita ang ngalan sa Dios sa pasipala lamang. Commandment number 4, hinumduman mo ang adlaw igpapahulay aron sa pagbalaan ini kay ang Dios naghimos kalibutan sa unong kaadlaw sa kapito mipahulay siya ug siya nagahatag niini kanimo aron imo sa ning pahulayan. Commandment number 5, tahura ang imong amahan ug inahan, ang imong ginikanan. Tahura aron mo taas ang imong kinabuhi diri sa yuta. Commandment number 6, dili ka magpatay. Commandment number 7, dili ka magpanapaw. Mga igsoon, sa real 10 commandments, ang "thou shalt not commit adultery" is commandment number 7. Dili sama sa inyong makita sa TV nga gitawag og ika-6 na utos palihog, mga igsoon. Review your Bible again. "Thou shalt not commit adultery" is not ika-6 na utos. "Thou shalt not commit adultery" is commandment number 7. And then commandment number 8, "Thou shalt not steal." And commandment number 9, dili ka magsaksig bakak batok sa imong isig katawo. Ang commandment number 10, ayaw ka ibog sa bisan unsa nga dili imo. Butang sa imong silingan, asawa sa imong silingan, balay sa imong silingan, ayaw ka ibog ni ana. Hinumdumi, kana nga napulo kasugo, sumala sa Biblia, gisulat sa tudlo sa Dios. Og sa dihang gihimo na niya, gihatag niya kang Moises, and when he had made an end of speaking with Moses on Mount Sinai, according to Exodus 31 verse 18, he gave Moses the 2 tablets of the testimony, the 2 tablets of stone written with the finger of God. Sinulat sa tudlo sa Dios. Ang napulo kasugo, ginganlan na og the core constitution of the government of God. Kung sa'yo buti pasabutan ang core constitution, ang batakang balaod, ang patukuranan, ang haligi sa pangagamhanan sa Dios, mao ang napulo kasugo.
So ang napulo kasugo, long before it was written by God's finger in the 2 tablets of stone nga gihatag niya kang Moises o gidala ni Moises sa mga katawhan sa Israel, it has existed from all eternity. Even angels in heaven know that God has commandments. Even the angels. Psalm chapter 103, verse 20, bless the Lord, you, His angels who excel in strength, who do His word, nagatuman sa iyang pulong. Mismo si Adan ug si Iba sa dayong buhat sa Dios kanila, diha sa tanaman sa Eden, ug paghatag niya kanila, ug kagahom, kamumoy akong tugyanan sa akong gihimo, niining tanaman sa Eden. Nahibaw na sila sa kasuguan sa Diyos. They recognize God and His commandments. Bisan ang mga anak ni Adan ug si Iba, ang unang duha ka bata nga natawo sa kasaysayan sa yuta, si Cain ug si Abel, they know what God's commandment was. Muna nga ni-obey si Abel sa nahibaw niya nga sugo sa Dios, nisupak si Cain. Unya nahibaw na mo nga wala malipay si Cain. Nga ang iyang halad nga resulta sa iyang gikabudlayan, ang bunga sa iyang pangabudlay, ang mga prutas ug mga gulay, kay agriculturist man siya. Mo yang gihalad wa pa sidunggi sa Dios. Apan ang halad siyang manghod nga nagtuman gyud sa gisulti sa ilang ginikanan nga mopoy gisulti sa Dios kanila, ug muhalad mo kanako, mao ni ang halad. Karniro nga patyon ug ihalad. Wa mohimo ana si Cain. Apan nasayod kamo sa iyang disobedience na suko siya sa igsoon, munang sa Genesis 4 versikulo 6 ug 7, nangutana ang Dios kang Cain, why are you angry? Why has your countenance fallen? If you do well, kung nagsunod ka, kung nagbuhat ka insakto, will you not be accepted? Dili ba madawat mansab ka? And if you do not do well, kay wa man ka mutuman, sin lies at the door. Nahinumdumi. Kanang pulong sin, gidefine na sa Bible mga igsoon. Ang Bible nag-define ni ana sa 1 John chapter 3. Sin is the transgression of the law. Na unsa may sin nga mahimo ni Cain kung walay law sa ilang panahon. Kung muingon ta nga ang law diri nagihatag sa mga katawhan sa Israel didto sa bukid or rather sa peninsula sa Sinai. No, the law has been there. Since God was there, He already has His law because His law is the pattern of His character. Where there is no law, according to Romans 4:15, there is no transgression, there is no sin. Nga naman, sa Webster Dictionary, ang gingalag sin or transgression is the breaking or violation of the law. Si Abraham, giingnan kita nga, nagtuman siya sa balaod sa Dios. Genesis 26:5. Si Abraham matinumanon sa tingog ug nagbantay sa mga kasuguan, sa mga gipangsulti ug sa mga lagda ug sa mga kabalauran sa Dios. Na, ug moingon ta nga ang law didto nagihatag sa Sinai. Na unsa naman lang ang law nga gibantayan ni Moses? Rather gibantayan ni Abraham, na gibantayan ni Adan ug ni Iba, nga nahibaw-an pud sa mga manulunda sa langit long before nahulog sila diri sa yuta. Once nga mo-violate kita bisan usa sa kasuguan, dili gyud kahimut-an sa Dios. Kaya ang Biblia nag-ingon, he who disobeys one, disobeys all. Muna nga, ang violation sa Sabat sa mga Israelite dito sa bukid, rather sa kamingawan sa Sinai, nga nang-gather lang gyapon sila sa mana, suko ang Diyos. Muna ingon ang Diyos kang Moises, the Lord said to Moses, how long do you refuse to keep my commandments and my laws? So the people rested in the Sabbath day. Nga naman, ang Sabbath is a command of God. Part of the Ten Commandments. The heart of God's law is the Sabbath commandment. Why? It is the recognition of God's creatorship. And the main reason for worship is God's creatorship. And the main reason for worship is God's
being a Savior and being Creator. Mao na ang Sabbath. Apan of all things, ang mga uban nga mga magtutudlo sa kasulatan, nagaingon sa mga tao, dili na nato angayan bantayan ang kasuguan. Apan mahibulong ko. Kaya ang nag-ingon nga dili magbantay kasuguan, naabitaw ko'y usa ka suod kaayo nga higala nga sakop sa uban sad nga mga pagtulunan nga nagatudlo sad sa Biblia. Nakatawa siya, ingon siya nga, kami baya, makatawa baya mininyo kay nagkinaraan manggod ng inyo god, nagbantay mangyapon mo sa kasuguan nga para ramanas mga Hudiyo. Ingko mao ba? Wala na day ta kinahanglan na magbantay sa kasuguan karon. Siwa naman, kay mga luwas naman ta pinaagi sa grasya. Ingko og maluwas na day ta pinaagi sa grasya, okay na ta nga di na mobantay sa kasuguan. Siwa naman kinahanglan na ang pagbantay sa kasuguan. Akong gisulayan. Ingko sa ato pa pwede na taron magsimbag laing Dios, kay ang kasuguan nag-ingon di ka magsimbag laing Dios. Ing siya dili, oy, di ta mo simbag laing Dios. Ingko na, pareha day ta. Nagbantay ta ng sugua. Ikaw ug ako. Commandment number 2, ay pagbuhat og linilok nga larawan, ayaw pagyuk mo kanila, pwede na dita ana ron. Yung siya nga dili ta ana, oy, idolatry man na, yung na pareha dita, duha na kabuok. Pwede na din nato gamiton ang ngalan sa Dios sa pasipala lamang, isa dili, oy, pangulipas man na. Ang Kristohanon dili mangulipas, yung natulo na kabuok, pareha ta. Deliberately gilaktawan ako mga kaiksona ng ikaupat, ning lukso ko sa ikalima. Nga naman, ang ikaupat mong maranggi sintros argumento. Ang ikalima nag-ingon, tahuron mo imong amahag inahan aron ang imong kaadlawan mo taas ni ining kinabuhian, ni ining kalibutan. Iko pwede na dita mutahod sa atong ginikanan. Siya, mutahod ta sa atong ginikanan kay mo na ilhanan sa tinuod Kristohanon. Commandment number 6, thou shalt not kill. Pwede na dita mo patay. Iyo siya dili. Gihurot na ako mga igsoon until 10, and I found out that the man who told me that we do not need to keep the commandments anymore, he is keeping 9 of them, just like what I am trying to do. The only thing that he does not keep is the 4th. Ingon ka dili na bantayan ang kasuguan, siya maday mo gibantayan. Unsa magigikalagutan nimo na nang ikaupat, nga wa man na nimo bantay. Ingon siya kadili mo na para sa ato, para ramanas mga Hudiyo. Long before there was a single Jew, the Sabbath was already there because the Sabbath was given by God at creation when there was no distinction between nations yet. Ang Hudiyo dito na naugikan sa kang Abraham, sa kang Jacob, nga gingalag Israel, ug sa kang Huda, nga gingalan og amahan sa mga Hudiyo. Diha na. Apan long before that, creation pa lang na ang Sabbath. Mga igsoon, ang pangutana, dili man mo subject matter natin karon ang Sabbath. Ako man lang gi-integrate kay naa man ni sa heart of the law. At the heart of the morals of man is recognizing God as Creator and us as creatures, and we ought to obey Him. That's the Sabbath in the 10 Commandments. The heart of the law. Ako mo sultihan. Ug wadon tagyod ni siya. Ang resulta gyud atong kalibutan kagubot. Nga naman, ang Biblia nag-ingon, 1 Corinto 14:33 ug 40, God is not the author of confusion, so let all things be done decently and in order. Ang order sa pangagamhanan sa Dios, ang pagbutang niya sa konstitusyon nga mao ang iyang kasuguan. Walay gobyerno nga walay kasuguan. Og ang kada gobyerno nga naay kasuguan, ang ngay sundon sa tanan nga lumulupyo ni anang gobyernoha. Kay kung dili ka mosunod ni anang kasuguan, anang gobyernoha, non-violator ka, gukdunon ka sa galamay sa magbalantay sa kalinaw, ang kamot nga moapas kanimo. Mga kaigsuonan, the law ingon sa Ginoo sa John 14:15, if you love me, keep my commandments. Keeping of the law is not a way of earning salvation. Because keeping of the law, if it will be the basis of a person believing aron siya maluwas, kinahanglan siya mobantay sa kasuguan, mao nay gitawag sa theological terminology og legalism. Ang tao nga magatudlo nga maluwas ka lang kung magbantay kas kasuguan sa Dios, legalist.
o kanang tawhana sa tubangan sa Diyos dakong tulubagon. Why? Because that is not what the Bible teaches. The Bible teaches us that we are not to teach people that in order to be saved, they will keep the law, because that's not what the Bible says. In order for us to be saved, we have to accept Christ. That's His grace. Ang makaluwas na to, ang iyang kasuguan. Ang makaluwas na to, ang iyang grasya. Dili ang atong pagkamabinantayon sa kasuguan. Apan, unsa man ang function sa kasuguan? Mubantay lantas kasuguan sa pagpamatuod nga nahigugmata niya. Because if we say, nahigugma ko nimo, matud pa sa 1 Juan 2:4, kung ang tao nagaingon ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa kasuguan sa Dios, siya bakakon. Kaigsuonan. You want to have a free society? A society that is devoid of crime? Be safe. Pailalom ang imong kinabuhi sa kasuguan sa Dios. Kaya ang kasuguan sa Dios, sama kini sa kural sa imong kinabuhi. Dili ka madisgrasya, dili ka mahulog sa pangpang kung magbantay ka sa kasuguan sa Diyos. Samag yun na ini. It's there to protect you. It's not there to burden you. So if you want a society that is having order, kining nahitabo karon sa ato sa ECQ, Enhanced Community Quarantine, nakakita ko, nganong na-reduce man ang crime sa 1-month period sukad gi-implement sa Government of the Philippines ang Enhanced Community Quarantine. Tungod kay gipasunod sa atong kagamhanan ang ilang gimando nato. Kung musunod ta sa mando sa kagamhanan, dunay kalinaw, dunay kasulbaran, apan kung musupak ta, dunay resulta nga mga silot nga gitagana para ni ana. Kay suunan, ang gitudlo sa Biblia akong dalhon sa nagsunod nato nga mga topiko ni ining milabay nga mga gabi. We are saved by the grace of God. That's the only way we can be saved. But we are judged by the law. Muna nga didto sa most holy place, sa earthly o sa heavenly sanctuary, tuad dito ang Ark of the Covenant nga gibantayan yun sa duha ka manulunda. Nga ang tua sa Ark of the Covenant, ang 2 tablets of stone sa kasuguan sa Diyos, which represents God's justice. The 10 Commandment law is representative of God's justice. But above the law is the mercy seat. Ang lingkuranan sa kaluoy, ang trono sa Diyos, nga nagpasabot, we are judged by the law, but we are saved by His grace. Ang musupak ini nga kasuguan, punishable by law. Apan bisan pa kung punishable by law because of our disobedience, if we accepted Christ as our Savior, there He is in His throne of grace, the Shekinah glory in the heavenly sanctuary. That's where our forgiveness is. So, in God's throne, there is the combination of God's justice and God's mercy. But mercy overwhelms the justice if we recognize what Christ has done for us. Christ, Jesus, Christ is our victory in distress. Jesus is still the answer. Jesus will ultimately deliver us into the heavenly home. Jesus will eventually award us with eternal life and eternity, dwelling with Him forevermore.